Sila. Okay. Kayo naman. Na Sing it loud. Come on, come on. bukid kag bye-bye. Nagakita ay bukid kag bye-bye. One more time. Come on, give more us. One. Nagakita ay Bukid kag bye-bye. Nagakita ay bukid kag bye-bye. Sa likod. Doon. Nagakita ay bye-bye. Nagakita ay bukid kag bye-bye. Sa likod pumatik kung kakita ay darawa karaw ay. Alright, everybody, para sa tanan. Kanta kita tanan, ha? Kanta tanan. Kita malagaw, malibog kita sa panami kabugan nga giutan anipay nga matawhan sa bukid manami magtungkad sa mga pangahoy pagulik may daras sa kapupubunga kang lumboy sa baybay manami maglangoy sa mga panagan. May dara pagkabing labas sa salita. Nagakita ay bukid kag bye-bye. Nagakita ay bukid kag bye-bye.
Lakas pa, lakas pa. Inay! Bukid kag bye-bye! Nag... Kag bye-bye! Isa pa, isa pa. Isa pa! Na... Ano, bungol ako? Bungol? Bukid ka... Do ka hinay, ha? Inay! Pagkita ay... Bye-bye! Everybody, come on, come on! Nagkakita ay... Bukid ka bye-bye. Nagkakita ay... Bukid ka bye-bye. Ang gimaras! Thank you so much. Sa likod, dali. Katulong mo sa likod, dali, oh. Sa likod, oh. Dali, palapit ka mo. Pungko lang ka mo, pungko. Pungko, hindi ka mo magalinda. Oh, ang sa likod gusto ko mapalapit diri, no? Para maabot, madala ka mo sa selfie ko karon, ma-selfie kita. Okay. Yes, sino sa inyo da nakapanyapon na? Wala pa kamo kapanyapon? Ay... Kami magani, wala man kami kapanyapon. Okay. Ang sunod yung kanta, ginhimo ko dyan para sa akin nga girlfriend. Na. Nag-promise siya nga maubra lang sa Manila for 2 years. Kasi sige, pagbigyan ta ka, kay gusto ko pagpuli nato ng pakasal na kita duwa. Di nagligad ang duwa ka tuig. Way sige apong kapuli. Nagtatlo na katuig, way mang siya apong kapuli. Primila sa ga, pangga, pasensya na, wala no. Di ang akon nga heart ga sakit, ga sa nang balik. Asa subong way ko kusawa. Sobra kahulat sa iya. Hindi na lang ko gani, dado amo manggwapa diri, no? Sino da ang sultiro? Sino da dalaga? Sino dalaga da, alsa kamot? Mga tigulang man nag-alsa? O sige, para na sa inyo ha, para sa inyo na eh. Malay mo. Malay mo. Sige na. Oo, sige. Magahulat ang title, magahulat. Ako imo ginakahidlawan, pareho tanabat tiyaga, ang makaimaw kau aking kalipayan. Pero di ko madumduman ang maya tanga inagihan. Daan ang promisa mo, matuman kay naghahulat ako. Maghahulat ako tutugsan mo. Maghahulat ako sa pagbalik mo. Kay ikaw ang gusto ko nga makaimaw. Walang kakanungang iligaw. Sobra kung kahidlaw, hagos mo ang makapaumpaw. Ang duhan nga nagapalangga, ikaw gidang ginapangita. Kung mangin masinulubon, Kaya ako magturo pagla
bilog, masaka sa babaw, tudloan ko magambal kang karaya. Dali na. At, sino aran magkaraya? Dali na, dali na. Dali na. Tudloan ko magkaraya, 5 ka bilog. Sige. O, sige. Sige. Eh, sino pa? Mga 5 lang ka bilog. Dali, dasigo natin, tapos natin. Dali, ma'am, dali. Oh. Sino aran magkaraya? Sige, tudloan ko na ya. Okay. Sige, ano tadi? Dili ka mo sa una. Dali. What's your name? Oh, what's your name? English ka, ba't hindi ka mga English? Ha? Sige, ngalan mo si? Ima Galaryon. Ima Galalyon. Taga diin ka, ma'am? Taga Capitol View. Okay, sa Capitol View. Sino next? Sino sunod? Dali. Anong ngalan mo? Mayra Hilar. Mayra Hinar? Sige, taga diin ka, Hilar. Taga diin ka. Oton. Tiyari ka diyan. Sige. Ikaw, Nay. Anong ngalan mo, Nay? Sapan. Ngalan mo? Nina Grate. Ito ikaw makinato pasyon-syon, wala? Ah, diri lang. Taga diin ka? Ano? Sinapsapan. Sinapsapan. Tatay, ikaw yan, sa ngalan mo? Si Boy. Boy, ano boy? Ano problema, boy? Wala mga problema. Taga diin ka, boy? Sa Espinosa. Taga Espinosa. Palapakan natin ang 4 kagwapa-kagwapo. Nan. Sige. Dali lang niya. Dudaan na mo makanta, ha? Amo niyo? Papalangga-langga-langga ko. Git ikaw, ano man matabo palangga-langga ko. Git ikaw. Mula na. Ha? Kaya na. Sige, ready. Sige. Ang madaog, may premium nga 100 pesos. Dali. Sige, dali. Tay, dito na. Ito ka lang. Dito ka lang. Dito ka na tayo. Ito ka sa punta. Ikaw una. Ole, wata. Last na lang. Papalangga-langga-langga ko. Git ikaw, ano man matabo palangga-langga ko. Git ikaw. Kamo be? Ready? Sing sample. Ko. Git ikaw, ano man matabo ang malangga-langga ko. Git ikaw. Ayos, kuha na nila, Nay. Kuha na nila. Pero before kita dapat magkanta, kami mga singer, nag-vocalizing. So, mag-vocalizing kita para namin kanta mo. Ha? Doon mo ko, ha? Microphone, sir, bro. Aren. Okay. Ang mag-vocalizing kita, balat mag-vocalizing. Amo niyo? Na, kaya mo na, Nay, para magnamit. Tingog mo. Dali lang. Okay, nanay, ha? Vocalizing kita, Nay, ha? Ang kampiyon sa akin. Nabatian dugit sa karaoke, ha, kamakanta. Isa pa, Nay. Oh. Ano man daw, November 1 na. Ikaw, ma'am, ano mo? Mapukalasing kita, Nay. Sige. Oh. Ayos, agad. Agad. Nanay, yeah. Wala pa gani. Gadali. Oh, wala pa. Wala pa. Sige. Amo na to siya. Sige, si tatay. Tatay, bukalaising namin mga tatay, ha? Oh, wala. Talaga? Wala pa. Wala pa. Ano naman? Sige. Oh. Isa pa. Panguyap ka tayo. Sige na lang. O nanay, practice na, kapti na microphone. Hindi manabo na, hindi ka madula sila. Sige lang. Papalangga-langga-langga ko. Papalangga-langga ko. Gid ikaw. Ano man matabo palangga-langga ko. Gid ikaw. Ano mang matabo palangga-langga ko. Gid ikaw. Yeah, last ikaw na lang. Ikaw, solo. Ready, sing. Papalangga-langga ko. Ikaw. Ayos. Oh, next. Sige na. Kung sino pinakalami, ko rin palakpakan natin tutudo, ha? Sige, ready, sing. Sige, utang microphone. Diyan, na pa. Bilang one mo lang da. Kung malo na pinsaran mo, ready, sing. Palangga-langga gid ikaw bisan ano man matabo palangga-langga ko gid ikaw. Wow, palakpakan.
Nanay, ready? Sing! Palangga, langga, langga, taka, ikaw, bisan ano, ang matabo, palangga ba, ikaw? Yeah, palakpak! Alright. Bilangga ka mo. Ah, ja. Are. Tarawon ta ni Bego. Ikaw. Di na nila bonggan. Dahil lang. Ready, sing! Palangga ko ikaw. Kahit ano pang matabo. Palangga ko ikaw. Ayan, tatay, thank you. Alright, patutudo, palakpak ha. Kung sino pinakatunog mo to, may premium 100 sa akon. Ready? Palakpakan ang Kung yung balon siya kuno para palakpakan na ng balon Bukan mo di na. data ka bala. Naton butuha ka. Oh, palakpakan naton, contestant. Contestant number 1, mapalakpak kita. Ready? May balon ka, wala? Ano, may balon ka? palakpakan mo tanan! Na! Sige, palakpakan Galit, mga fans galit. ko! Na. Lasing! Na. Ready? Palakpak sa contestant number 1, palakpak! Palakpak din! Agay. Wow, damo-damo man. Okay, diri sa contestant number 2. Ano, may balon ka? Oh, pangayo na bulik na Ano, sila. puli ko? Ano? Ready? Palakpak kita sa contestant number 2, palakpak! Oh, damo. Nanay, anong balon mo, Nay? Mga grupo! Ah, grupo. May grupo. Mga grupo, aran ako! Mga Dodihado ang May iban. kapadanlog! Yan. Okay, palakpak sa contestant number 3. Ah! Damo. Ini, Oh, tatay, anong balon mo tayo? anong gina-expect? Oh, para ka mo na tanano. Oh, Kasi nga May wala tawag ko na. iban mo. Ay, nagablat, pagkanyarin ko. Okay. Plakpakan mo tanan. Ready? 1, 2, palakpak! duda mo pansa. Do labsong mo to kantaya? Ano gani? Abi ko gani namin namatyan. Do kadaya ah. Ano gani? Amo na lang ni, para sino panamin namin na lang saot. Gusto nyo? Ayun! Panamin namin na lang saot. Namin na lang saot. Dito ka mo sa, dira ka mo, hawanan. Papalangga-langga-langga ko, gid ikaw. Ano man matabo palangga-langga ko, gid ikaw, ha? Pero namin saot na lang ano, kay do sa laki na buto-buto nyo eh. Okay, ready? Pag gusto ka, ubusa tanan nga dance steps mo. Tuduhi. Wala problema. Okay, ready? Palakpakan na sa mga dancers natin. Panam namin sa ha? Oh, sige. Ready? Sakay. Hot, hot! Go! Papalangga-langga ko, ikaw. Ano man matabo palangga-langga ko, ikaw. Papalangga-langga ko, ikaw. Ano man matabo palangga-langga ko, ikaw. Una pa lang adlaw nga ako yakang di mo nanay. Daw hindi ako pagbuksan, bisita ko kaninyo sa inyong balay. Pinakas pa ang kadina, kang inyong ayan nga si Bantay. Ana ako ginlaas, mayagang gani, puro ilang nagising. Papalangga ko, ikaw. Ano ba matabo palangga ko, ikaw. Papalangga ko, ikaw. Ano ba matabo palangga ko, ikaw. Raga ang nagasugit, pati sa imong tatay, ako kuno ang pinatay. Sa lalaki mong abuto, ako kuno ang siga sa inyong barangay. Hindi ako mag-utak kung anong tanda, ikaw hinihuma. Kung may nagabalabag, pamilya mong asabat, kung ako di maglubag. Papalangga ko, ikaw. Ano man matabo palangga ko, ikaw. Papalangga ko, ikaw. Ano man matabo palangga ko, ikaw.
Ano man matabo palangga-langga ko, giri ka. Sa mga audience, alin ka na, no? Inay, inay. Ano man matabo palangga-langga ko, giri ka. Palangga-langga ko, giri ka. Ano man matabo palangga-langga ko, giri ka. Palangga-langga ko, giri ka. Ano man matabo sa kabuhit palangga, giri ka. Okay, sino namin sawat? May 2, may 3, may 4. Tugluin na lang CD kada sara. Apat yung mga tawag, ha? Hatagan na lang kamo CD pare-pareho, no? So, thank you very much, kid. Mga mustanay kada isa. Mga mustanay. Thank you, kid, sa inyo. Thank you. May CD pa? Nanay, kamusta dali? For the next time. Oh. Thank you, kid, sa inyo, mga naming mga saot kag pangkanta. Alright. So, ang next kong kanta, title sini ang Noy Noy. Sige, dalam kita. Noy Noy, actually may bata na ako si Noy Noy. Kaso si Noy Noy nagmasakit pagkagawa niya sa kalibutan. Mga 5 months sa ospital kami way guwa hasta mapatay, basta na madula siya. So dedicate ko na lang niya ini nga kanta para sa akong nga bata nga si Noy Noy, no. So para ni sa iya, I hope nga mabatian niya subong nga ginadedicate ko gid alis sa akating pusoon. May mga sala man kami kana sa iya pero kabay pa nga ginpatawad naman nila kami no sa iya nga nanay nga nagbulagay man kami pagkauli. So this song is Noy Noy. Hopefully nga magustuhan niyo. Noy Noy ang pinalangga ko, di ta ikaw paglipatan. Sa dughan ko nakasulat, ikaw aking nanginanak. Biskan mabugod man nga panahon, ang pag-imo mo ka naman. Samtang kapitik ang takipusuon, ikaw manginharan duman. Pagkakita ko kanimo, nagkalipay gid ang daghan ko. Ang madalim ko nga kabuhi, nagsanag kang ikaw mahibi. Pag-abot mo sa kabuhi ko, nag-abri ang kalangitan. Karantahan kang mga anghel, akong dyan na ba? Mga tiun nga ikaw amon imaw, may kalipay, may kasaba. Mga panghangkat nga di mapunggan, dughan ko ginapilasan. O galing sa imong iyong, puno kang paglaon. Noy Noy ang pinalaga ko, di ta ikaw paglipatan. Sa dughan ko nakasulat, ikaw aking nanginganak. Biskan mabuga man nga panahon, ang pag-imo mo ka naman. Samtang gapitik ang tagipusuon, ikaw mangingharan duman. Kakulangan nga amon nahimo, kabay mong maintindihan. Nag-antos kaw, tungod ka naman, nagkaw sa amon handog.
Gwapo-gwapo to si Noynoy kamukha ko. Joke lang. Oh, gwapo to tani bata ko, kanugod, no? So, sino gusto agad magsaot? May CD. Sa tunga, gusto niyo masaot? Before that, of course, pasalamatan natin ng aton mga sponsors. Ang DOT, Department of Tourism Region 6, no? Western Visayas. Ang No Boundaries, ang Metropolitan Times, no? Ang newspaper, no? Isa sa mga mabaskong newspaper diri subong sa Panay. Sa mga sponsors natin diri, thank you very much sa inyong pagkadto diri, thank you. Ang probinsya na Guapa, gusto niyo batian? Ang probinsya na Guapa, ginhimo ko na sa akon nga crush, childhood crush. Grade 6 pa lang ako, nakakita ko sa gwapa nga babae. Kanami sa iya katsura at may dimple, no, masama nami. Pirmi ko siya napakita kada adlaw. Hasta gid pamasyaran ko siya alin sang elementary, hasta mag-high school. Pag-graduate yun, nagpa-Manila siya. Pagpa-Manila niya, pagbalik niya dire, may banana. Ahay. Actually, subo ng probinsya na Guapa, ginsadya ko lang para daw buang black ko nga biskan biskan luya. So sadyahan natin, no? Nan muna ako, pag-Guapa na siyang probinsya na Guapa. Para na sa inyo subong. Pero karon dugay-dugay, kantaw ko na tanan-tanan, no? May kantahon na ko nga 3 guro ka kanta, tapos probinsya na Guapa, no? Mas nami siguro dito tanan, no? Ato ka mo dito, bla? Para maatag ko si Di, pwede mo pabili, no? Damo mo diguro dancers, no? Oo, damo ni dancers. May pagwala Dali ka mo ninyo ka, mga pangatag. tinago nga Gusto ko niya bilitan. atag CD ko, dali ka mo dali. Oy, it's time na magsaot. Gusto niya masaot? Samtang kasaot ko mo, lupat CD na mo? Oy, Samtang kasaot na? nagasaot lang. Ang kasaot lang. Para sa inyo. Be, pabalas man, be. Duparo lang ako Palakpak, mag-sumba. palakpak, palakpak. Sino ka ba lang sumba da? Madungan sa drum. Sige. Ay, parang naging. Kabati ka mo kay, ano ran? Antonio Banderas.
relasyon. Mamakukit panurin mo kanakin, pero parang tiyagan sa gihapon. Ang panwa ko nga aking pinalangga, talagsahin ko bago nga makita. Nakakuyak ang aking nga pamilya, nagkatiririn kang masadya. Nagbalik rin tayo sa probinsya namin. Aking rin nakita mga pinalangga, abiyang sa kumatibo, kung magkukay buhok mo. Sunod lagi ka natin, magpapauswag. Pinakahilawan ko kapatid, ang rakong timson nga mga mali. Ito nga akong ginamagalundi, may gatas nga lakit namin dito. Pinintang nga ginapaharang-harang, ginahigot-higot pa hinanggang. Pinoong nga alay at patuloy, sa kahapon ng gawin Christmas, nagbalik rin tayo sa probinsya namin. Aking rin nakita mga pinalangga, abiyang sa kumatibo, kung magkukay buhok mo. Sunod lagi ka natin, magpapauswag. Nagbalik rin tayo sa probinsya namin. Aking rin nakita mga pinalangga, abiyang sa kumatibo, kung magkukay buhok mo. Sunod lagi ka natin, magpapauswag. Yeah, palakpak naman yan! Sino mga lolo? Di na nakapati sa kanta nga diskarte ni lolo. Sino nakapati? Diskarte ni lolo pala. Sino nakapati? O, sige, makanta kita tanan ha. Sige, ready. Ready. Yeah. Kung ikaw ang nagturugin sa iba mong paidalag ka, balik niya sa tira sa pagkisusuhon. Dapat ako ang piliin pagkirang surayan. Porya lahat kang binangon. Diskarte di tulo ang naging ka, di mo manamit mo na lawas. Pinturong lang upas, diskarte di tulo ang naging ka, di mo mahayagay ng dito. Siguro ko't hiraman ang imo, huwag kang mamutawin ang aking haratsyagan. Siguro ko't hiraman ang imo, o yahon mapinitin ang aking tatibo. Everybody sing! Diskarte di tulo ang naging ka, di mo manamit mo ng lawas. Pinturong lang upas, diskarte di tulo ang naging ka, di mo mahayagay ng dito. Kung ibong kapwa pa, basig maago pa, sa insigid ang magpakasalita. Kung kita magdaya
TV lang, tulog. Steven. Alright. Kailangan malakas ha. Sino gustong makarinig ng probinsya ng Guapa? Ilonggo. Sino sa inyo diri nga gusto makabati sa probinsya ng Guapa? Ay, katamo-tamo. Ito, tira sa likod. Practice na practice. Okay, practice kita. Ang probinsya ng Anayanaya. Isa pa. Ang Hinay, todo. tunog gabi. Tunog gabi. Isa pa. Bungol ako kung ano. Ang Ay, tunog gali. Kita gali ya bungol. May diferensya pa mo. Kita gali. Last na lang. Ang probinsya na... Gusto tubang lang sa Pero, likod. pero wala. may mas tunog pag May tao sa likod, wala. Pero may mas tunog pag Ano na sila, mga kalag? Sige, be. Ang probinsya na... Bap. Gusto SB. ko makanta ko. Hinay pa na, SB. Pero gusto ko masaot ka mo. Hinay pa na. Ha? Hinay pa na. Hinay pa na. Hambala-bala, taga-Gimaras, Guapa, kaya nabot Oh, pa sa no. ligit. Pati lula, masigit na. Nagagimaras. Hinay Oh. magyapon. Ay, Ano yung mukhang taman? Sige, liwat. Alaway. Mga taga-Gimaras. Oh, o, tayo nagbaskog na. Pasko. Sakto kita. Damo gid magwapa Gimaras, diri. kinakinanan. Sige. Hindi niyo paglipatan. Metropolitan Times. Ang DOT, Department of Tourism, kabuligid sa aton. Mga sponsors naton, kay Governor Congressman, nahatagin niyo kundi kasilmisahan. Marang nga sponsors, thank you sa No Boundaries event. Thank you. Ang Ness Herbal Capsule, kabulig man na sa akon. Ness Herbal Capsule, no? Kung pangluya ka mo, bakal ka mo kang Ness Herbal Capsule sa mga butika na makita, no? Sa butika. Right! Hey. Palakpak to. Disco kita tanan, ha? Saot kita, ha? Ubusan ko na lang mga attack. Pasaot kita tanan. Tindog kita tanan, guro, para matapos na. Tara. Katapusan na ni. Tapos Hataw! Hataw kita. Mga lola! Lolo, hataw! Nakita ko rin ang aking mangina. Kaya sa ugali, ikaw suplaya. Simple kong mamayo, pero may pagbato. Mahutang mag-ihum, manami. Sandang balay, sandang balay. Ako nagpanwasya. Ipanilagan ko, panimalay na respeto. Gusto ko nakita ang aking pagpalaga. Amo diyang babayi, ang aking pangita. It's your turn! Ikaw, Ron!
Mauntoy na way, iyong pasensya. Tulad ka lang kaya ko. Paano ka balita ang takbo? Everybody sing! Probinsya, wanayandaya. Ang probinsya. Hinay, hinay, hinay. Para matuto, para matuto. Ang tuwan. Pagmasarigan ka. Ricky, aray ko, Ricky. Ricky, Ricky. Wow. Yeah. Come on, Ricky, Ayos! Sino gusto mag-rock? Rock! Rock! Everybody sing, come on! For the last time! Lakas pa! Ayos ah! Ang probinsya ng Lapa, Manayanaya. Ang probinsya ng Lapa, mapinalanggaran pa. Ang probinsya ng Lapa, kamasarigan ka. Alright, thank you. Gusto nyo paaman? Paaman? Gusto nyo? Despacito? Gusto nyo despacito? Despacito para masahod na lang, ha? Sahod na lang despacito. Andy, Hey guys, make some noise, people of Pimalas! despacito, Andy. Sino Paaman isa. nakakaalam na kanta na to, guys? Despacito. Ay, nako, yung mga bata talaga, oh. Ha? Last song, despacito. Yeah, come on. Yeah. Full set. Coming up in my direction. So think we put out each other's best, and yeah. Don't have a situation in a heaven, yeah. Ooh, you are. Medicine runs on the darkness day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me till I'm in a how to put it on. Got the only key to how to turn it on. The way you never leave my ears, the only ones I wanna hear. Baby, take it so we can last on too. To the city, man, yo soy el metal. Baby, you say I know boy, I'm on the ground. So
despacito. Quiero respirar y quiero despacito. Deja que te deje cosas al oído para que recuerdes que estás conmigo. Despacito. Quiero que soltar el beso despacito. Tengo las paredes y no la barito. Y sentir tu futuro manuscrito. Sube, sube, sube. Quiero mi balada, bueno, quiero ser tu ritmo. Que le sirves a mi boca tus lugares favoritos. Dígame su prima sana, estoy en peligro. Me las han provocado tus gritos y un mover está peligro. Si mi vida me dominado, yo sé que está pensando que llevo muchos años a mi lado y sentarlo. Sabe que tu corazón conmigo está sin palma. Sabe que esa baby está buscando en ti mi palma. Prueba de mi boca para que como le sabe. Quiero que rompe cuando amo tanto te cabe. Yo no tengo presa, yo me quiero que salvar. Y yo soy más lento, ves me salvar. Pasito, pasito, suave, suavecito. No vamos brigando, poquito, poquito. No porque no dejes, no que pesa. Quiero como tal, no ves de la pieza. Pasito, pasito, suave, suavecito. No vamos brigando, poquito, poquito. Yo con mi belleza, donde mi cabeza. Quiero como tal, no ves de la pieza. Pasito, quiero respirar, quiero despacito. Deja que te diga cosas al oído para que recuerdes si estás conmigo. Despacito, quiero decirte que eso está despacito. Pero me esperes y no la parito. Y sé que tu futuro manuscrito. Sabe, sabe, sabe. Quiero mi balada, bueno, quiero ser tu ritmo. Atiende su pieza a mi boca, tus lugares favoritos. Dígame su prima sana, estoy en peligro. Me las han provocado tus gritos y un mover está peligro. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you scream my bendito. I can live forever cuando estés contigo. Para no, pasito, pasito, suave, suavecito. No vamos brillando. ¿A quién le sirves a mi boca tus lugares favoritos? Pasito, pasito, suave, suavecito. No vamos brillando. Hasta provocar los gritos y un mover este peligro. Despacito. Y once again, thank you so much, people of Giveras. Let's welcome Mr. Noel Alamis. Thank you. Thank you. Alright, magkakakas salamat sa tanan. Palakpakan ta Noel Alamis and the band. Okay, salamat ka sa pagkatuliwat ha. Kag di syempre, sa mga gusto magpatulong gali sa ilang mga kabaranggayan, ang truck ara na sa kilid oh. Katuan nyo na sa may tent kay sila na madulong sa inyo. Alright? Again, thank you very much sa tanan.